Mga igsuon, sa akong pagbasa sa first reading karong adlaw, kaingon ko, dili nato ni palabyon. Akong basahon ug atong pamalandungan ang giingon ni San Pablo. Ana siya, unsa bay atong dala sa pagkatawo nato dinhi sa kalibutan? Wala. Ug unsa may atong madala inig kamatay nato? Wala usab. Busa angay kitang makontento kun makakaon ug makabisti. Bitaw tuod no? Kay diri sa ebanghelyo pod karong adlaw, sa pagtrabaho nilang Jesus ug ang 12 apostles sa ilang misyon, na ay mga babayi nga nagkuyog nila. Susana, Joanna, Maria Magdalena ug uban pa nga nag-sponsor nila and probably pagkaon. Kay alang nilang Jesus, makakaon lang, padayon ta. Dayon katong natagaan ko og oportunidad nga makaadto sa Holy Land. Nakabisita ko sa usa sa mga kuweba nga gitulgan sa atong Ginoo. Yuta, kay para sa Ginoo, basta di lang mainitan, maulanan, mabugnawan, bisan asa, naalay kapasilungan, paits na. Ug sa dihang mibalik na ang Ginoo didto sa langit, ang mga apostoles sila nalay nabilin, gayon gikulata sila, gidaog-daog sila, unsa may ilang nakapasurvive. Ang ilang pagtuo sa Dios. Bitaw tuod no? Kay akong tiwason ang giingon ni San Pablo ha? Kay ang pagka mahigugmaon sa salapi, maoy tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tawo nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga madato, nahimulag hinuon sa pagtuo ug nahiagom sa daghang mga kagulanan. Bitaw, imagine gani, daghan kay kagkwarta. Taas kay imong paril, kay mahadlok kang makawatan. Gamayng tingog makamata ka. Nabalaka ka unsaon nimo ang kwarta. Mahadlok kang kawaton imong kwarta. Kapuya pud ana. Bitaw no? Upat ra di ay gikinahanglan mga igsuon sa kinabuhi aron malipayon ta. Una, makakaon lang. Okay na. Naalay masuot? Okay na. Naalay kapasilungan? Okay na. Og naalay pagtuo sa Dios? Paits kayo. Sige gani. Kana lang upat no. Tanawa gani, di ba makaingon pug ka, bitaw tuod father no? Kana ra man day tuod. Okay na ang kinabuhi. Sige gani. God bless.